everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nay halos ta ng mga Pilipino hapit ang mga buwang kay nagtunga si Marcos ang nagpapatay. Kinsa na po sila Ninoy? Si Rolando Galman. Si Rolando Galman mo'y nagpatay ni Ninoy. Rolando Galman. NPA si Rolando Galman to. NPA lagi. Kitang tanan sa militar sayod sa usa sa mga theories sa mga walhon kung revolusyon ang isgutan. Kung ang tuyo mao ang pagpalukapas o sa gobyerno kutob sa bisan unsang klases mga katawhan nga nakigbatok sa gobyerno, maghugpungay sa paglumpag sa gobyerno. Si Ninoy numero 1 nakigbatok ani gobyerno ha. Unsa na ka ang Partido Komunista sa Pilipinas? Mangutara ka ganong gipatay sa usa ka NPA si Ninoy. Unsa to'y senaryo? Kadit lang mitunga si Galman. Ingnon talang po nga huwag yun nakabantay sa kalitang pagtunga ni Galman. Ubay-ubay sila misugat ni Ninoy sa airport dong. Ubay-ubay, uy. Wa mag-agig training nga ang ABSICOM kung unsay tight security measures. Di man agi. Giyon sa pagsud ni Galman ang airport nga wa sa mahibaw ug wa mailhi. Nakaminos ka sa NPA ug sa taga-AVSICOM niya ng imong sulti dong. Pila na ka-militar ang ipapukan sa ni mga tawana nga di sila mahibawan nga moatake. Okay. Doon ay lapses sa security. Kabisan sa mga piniling taga-AVSICOM nga mo'y misugat aron arestuhon si Ninoy. Pero hinumdumi usab ang klase sa mga elements of surprise attacks. Kung mo gamit ang mga militar o mga klaseng disguises, mausap ang mga NPA mo gamit usab nini. Posible pa gani nga mas mulabaw pa ang ila kaysa tua ang ilang takuman. Dili gid unta angay nga mahitabo ni dong. Pagkakaronsultihan talaga dong. Wa ko magunahuna ron nga usa ko kasundaw. Gisulod nako ning higayon ang sapatos sa kalabing ordinaryo og labing ubos og labing kabus sa mga magbubuhis ning nasura nga nahugno ko. Bigamit og laingahan ang senador. Pinobre gitiro ng maong pangutana dong. Migamit siya nga Marcial Bonifacio. Pero nahibaw-an nas Malacañang nga Marcial Bonifacio sa list of passengers kon manifest mao gihapon si Ninoy. Aw nahibaw anay. Close kayong monitor dong. Grabe ka close nga kinahanglan dili makalusot si Ninoy og dakpon yun kung mo pauli magid siya. Unsa to ka close? Nga dili gid kalusot si Ninoy. Matod pa nila, bisan pa madagong pas Ninoy, dili gyud kalusot. Pero si Rolando Galman, sayo na kaya nakadool ni Ninoy. Aron, patyon si Ninoy. Pagpaingon na mo ni Goryo din MacArthur ang among gisakyan. Fatigue ang kolor sa jeep. So mailan dayon nga military ang sakyanan o military sab ang nagsakay. Mga tao nga among maagian ug ang mga sakay sa laing sakyanan nga among masugutan, mututok na mo. May namatigdan ako nga dakong kausaban sa katawhan kay kaniadto mulingiw dayon sila sa kahadlok kung baslan og tutok na tong mga sundao. Pero karon lang yun. Karon lang yung adlaw human sa kamatayon ni Ninoy. Nakamatngon ko nga lawom na kay silang tinutukan nga rin ako nga usa ka militar. Muharong nagtinutukay sa military. Uban mo rin nagdag pangutana nga. Nganong gipatay man ninyo sa Ninoy? May hait sa gayog tinutukan. Murag mikudlit sa ilawom sa kundugan. Bisan kinsa na to mga sundao nga kaniadto, mahibaw gyud ta, mailhan gyud nato, masabot gyud nato sa nagtapok-tapok ng mga tao nga nagpuhalay sila sa pagdaot o pagsaway sa presidente. Ug natong mga militar kung magdanga-danga na ganita nila, muhilom dayon ang uban ug may uban nga dali kayo maka-change topic sa laktod ng pagkasulti bation nilang kaklo. Pero ganiha nga nagpagasolina mi siguryo, daghang mga tao nga nagtapok ug bisan nakita mi nila, wa na sila muhilom, wa na mangitag laing topic. Ang unod sa ilang istorya, patay ng daan si Rolando Galman. Patay ng daan si
galman sa sakinan dayon diyang nasuta nga nahagba si Niloy ug napatay na. Ila dayang giapil sa senaryo ang patayng lawas ni Galman. Busa dili si Galman mao'y triggerman. Naa sa grupo sa Absicom ang triggerman. Dali ra sa dayon nga nakahimog senaryo ang mga tao aron mao ginhimo pasangil ngadto sa liderato sa presidente. Ayaw kalimot sa imong gisulti nako nga nabahin karon ang ramadong kusog sa nasod dong. Busa dako ka imposible nga ang gamot ani istorya dili gikan sa publiko kung dili gikan gid kani adto mga kauban nga pagkakaron nahimo ng katbang. Mituo ka sa mong hearsay? Ingnon ta ka, nga lisod ka tuhuan. Dili ka gusto nga, dili kita musugot. Pero ang maong hearsay, dili yung kapugan nga mikatap nas tibuok nasod o hayahay kay mikuyanap tibuok kalibutan. O ang nakapait, Unsa? ang mastermind sa kamatayon ni Ninoy. Ang presidente. Si Marcos. Si Marcos. Ngano si Marcos man? Ang mga Marcos man gani, maoy na ninguha aron pahibawon sila. Nga dili yun maayo nga mo pauli ng tawhana kay may nag-apas sa iyang kinabuhi. Unyang mga Marcos mo ilang pasangilan? Marcos! Dictador! Oh, Usan? isog na kayo mga katawan dong. Marcos! Dictador! Ang mga tigpaluyos sa mga komunista. Musukod nag-atubang ang katawan dong. Musukod na ang katawan. Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! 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 Ilang gipatay si Ninoy! Ilang gipatay si Ninoy! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Fascismo! Lupagon! Feudalismo! Lupagon! Kolonyalismo! Lupagon! Feudalismo! Lupagon! Diktadoryang Marcos! Lupagon! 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 Ilang gipatay si Ninoy! Hitler! Dictador! Duda! Marcos! Hitler! Dictador! Duda! Lupagon! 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 Mga kauban! Ang bayan! Binihag ka. Hello. Palayo kong Vicky, B. Oh, salamat kay nanawag ka na. Kumusta mo diha? Okay naman, ma. Kadiyot, nakatuog man tao ni si Vicky sa sofa, eh. Naiwag gani makamatngon nga mi bagting ang telepono sa iyan duol. Ay, ako unang pagkaon. Aw! Ma? Ay, nagmata ka naman di ay. Oh, si Erding. Oh, sige. Biyaan ta na ka din, Vicky. Oh, makunching. Ning? Oh, kumusta naman mo diyan? Naminami sa balita ka ganina, Ning. Nagbalik-balik naman ang tingog ni Marcos o ang tigpamapa sa Malacanang. Kamutya, Ning. Miagi diri sa kampo ganiha ang panon sa mga tao. Isog na kay sila. Wala ko kasabot sa panahon. Wala ko kasabot sa kong gibati. Lami isyagit, lami ipanghagis, lami isab ihilak. Milarga si Manasalve karong kapi, Ning. Oh, kadali ra gud. Hawiran una nato siya. Muuli na gid siya, Ning. Nahadlok man gud. Kung dili ka makalugar kay red alert man ka mo, ako nalahat sa pier ni Manasalve. Mag-taxi na lang mi. Oh, di ko musugot. Kaya ni pauli nimo ikaw na lang usa. Paanaon lang ako siguro. Oh, sige, Ning. Salamat. Love you. Love you too. Ang tingdi, ha? Salamat. Dong.
Dito nakagikan sa General Dong. Dito na. Unya sa may lakaw sa kauluhan. Kung ano sa itong nakita rin sa ato, mas grabe dito. Kung unsay tinuod ito. Marolando Galman ang may patay kang Ninoy. O kung sila magyud gani, mo'y utok ani. Makasulti ka man ako sa tinuod doon. Sibot mo ipasabot na nag-iingon, makasulti ko sa tinuod. Bot mo ipasabot, nga nahibaw ko. Sa tinuod. Wag yung ko nahibaw, ano? Kung may nahibawan man ko, awa ko malimot nga misulti ko nimo nga kung mupugos o pauli ng tauhana, mamatay kayo siya. Nahimo ka ng suod sa mga close kayo sa presidente. Dito ka mahibaw nila nga mamatay yun ang maong senador kung mo pa uli din is Pilipinas. Diha rakutob ang ako nibawan. O kuha na ilain. Pero naapil na ang New People's Army sa istorya. Nga mao'y to be expected nga mupatay ni Ninoy. Mao na ka si Ron ka man. Kung nangita kag tinuod, yes, mao ni ako ikasulti nimong tinuod o guwa na ilay. Dili na maoy akong gipasabot kay ganihagod, bothered kay kang tanawon. Dung sobra patas mo nagsuon. Mamatay man gyud ang tao, hinaot nga hangtod sa kamatayon, kawa tay limdanay. Kitanaw ko gyud maayo ang imong tagway pag-ingon ganiha nga. Aw, kung sila man gyud gani ang utok ani. Taglapat kini nga kung Okay, di ko mamugos dong. Mao'y marching order sa Chief of Staff. Nga kinahanglang solid nga armed forces tining nasura ang mo-support sa presidente. Uwahin na kayo dong. Uwahin na kayo kinabahin naman ka ang armadong kusog. Naukay baya ang armadong kusog sa kauluhan. Naokay masabtan din eh. Murag mingaw lang pamation pero sa hilom, naokay ta tungod sa kamatayon sa maong senador. O sa kabugat kayong kitahas sa taga-Chief of Staff ning imong higala. Ipadul nila kanako. Ilang ipadul kanako kadtong mga opisyal sa militar o opisyal sa kapulisan nga notado sa ilang pagka-diehard sa taga-Secretary of Defense aron kumbensihon nga mobalingari natong mga taga-Chief of Staff ug adto magpaliyo sa presidente. O kung dili yun mada, Ang giingon dong. Solid nga mga sundao, nga solid nga magpakamatay sa presidente. Meaning, maglimpiyuhay yun. Maglinimpiyuhay. Kung kinsa katong makahugaw, kutob sa makahatag og hugaw sa mga mata sa presidente. Wag tangon. klaruha dong. Palihog. Meaning, kinsa katong dili iya o dili ato, wag tangon. Dong. Patyon. Patyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.